Ay guys, ako sa day dang tatay guys sa tupadong sa likod sa dudanan. So manago kong nanay guys kay na kuan sa napiang nabilwa ijang kuan kana nay abaga. So nagsakit wa katug unang gabi dari. Wa katug si nanay nakagmakagao pero maroy lagi Ginoo guys, maokay ra lagi si nanay. So ako sa di ati mang tatay ron kay si nanay di jud na pa kuan sa asang ipapahuway. Kaya bisag sa pagduko, nanay makaduko. Arang sakit agad sa kunong isang kuan guys. Ipainom na nagtambaw. Medyo di galing ni maulin na ni pa-check up. Kay kuan ka ng delikado. Masig. Ang sana ning sakita. So ako sa'y nagdang tatay. Nagdang Susanan. Good morning guys, ako si Mira. Hello! Good morning! Tognos na barbecue. Nasa ko si Mem guys, kaya nga ko nung isog ba na? Imbis isog ba ko ng tognos? Naganda mo na sa barbecue stick. Para itusok ko ng tognos. Wow, mani nga po tag barbecue yung order. Nakausog ba? Siya akong bisugo. Gayat na ang ako, brito pag yun. Ano ko nung libre itong tognos? Dapat ka ng tognos, isog ba na? Pag kumanda ito bang day? Subahan! Barbecue stick. Ito na siya. Tanganin mo hanakot, isod sa tugnos. Ang labi mo bangus. Ang ano, yan akong gusto unta. My God. Kamay mo tumala akong ginom. Kita magasin ang motor. Agoy. Suko ka. Mag-positive pagkuhan ko. Sa tawa na, Wala eviction. force eviction ko. Force eviction. Ikuhan yung bakarila. Big sister. Number 1. Number 1. Nominee. Hindi na siya nominee. Force eviction na. So, hindi na siya nominee. Ditso na na. Pagkat lang sa niya? Oo, dili. Sabi ko rin ditso. Hindi na ka pwede magigalis siya. Di na magigalit na. Dili na ditso ng dipolo. Agoy. Pagbilaran na, di naman paubay. Ditso na. Pakuha ka na ko karon. Agoy. Helicopter? Dili. Airplane. Yaya ko di mo. Hindi pwede. Ford eviction na, mag-helicopter pa. Ay, ginawag ka Lord. Dato may nakakagagawang. Nani. Ito yung helicopter mo. Backfly lang ako yung nabalik silot na mag-helicopter ka. Hangat biyakin. Pagastuhon pa ko na mag-helicopter. Hangat biya. Maria, Ako yung first eviction na first edition, kay dili mo ang isugo ni Big Sister. Si Big Brother gani, ibang pa. Ako lang baklay ha. At itulo ba dyan direksyon ko? Lang mo sinabaga. Hindi na ako nito galit siya. Dito na andi pulo. Lang mo lang mo yung dagat. Gawin nga na. Di, pagkabang na lang. Pagkabang na lang barko. Hindi tayo kinusugo. Naglabaklay din siya. Baklay na dyan. Nabalay silot, kaya ay mo. Mayroon pa ko splitty. Hindi mo na. Ito ate, lamig mo na yan ate. Hindi na mga akong i-crave. Sa'yo ko na. Ang talaga, ano pa rin bilhin? Kung nabuhos pa ko, natangka. Lugan. Hindi na sumakang ko ay. Kaya guys, agahakay. Bagong nya nagkrito na ko una na gisan na ang kuan guys. Okay, kalino. Daragahang mino guys, bagong ang English na dani lips to lips. Lips to lips. Laplap. Gisan na dai, gisan na. Laplapan. Ay guys, among suwa. Ika tognos kay wa isog ba. Wow. Ano tawag ba natin? Bagongon. Huway. Huway. Hindi na himbaw.
Kaya guys, ano sa hagabungon? Kasi, Mesa ka. Gusto mo talaga ng barbecue pag mo. Diba, ma-eviction ko na sa dito sa Rizal. Dali na! Ito na, madam. Dali na, big sister. Di na nagtugnos. Barbecue na. Di man din ibabusdak, idal-idal ka. Isa lang. Dali. Ay, may mong i-eviction yung isa na. Di na, Lara. Barbecue na. Mother, Alin na, barbecue ng tugnos. big sister. Katawas yo. Ano ba? Asa ba? Diana. Barbecue na, tugnos. Stick naman nila in. Di ba na siya barbecue? Lollipop na. Barbecue sila. Duha na, tosok. Sama rin, ulipak ka na eh. Lollipop na. Ang hirap mo naman pa kayo. Yes! Silip dito rin paniod to sa tagsudan. Yes! Nice! Amang sa paniod to, guys. Sulit. Kinuha nito yung ganyan eh. Nangawa ka pa sila dani. Dani kay nawa ang panguha dani. Wow. Uy, lamia sa baway. A few moments later. Na guys, so yoyo. Kapila na rin magligo yo. Ha? Kapila na ka naligo? Tugnaw ka? Guys, yoyo guys, aligo. Hi guys, magandang hapon. Nagkani ko karni guys para sa among panihapon. Binago ni Bas. Asang pahilisan. Asang pakuan guys sa gamong kaning baboy. Ang taray isa sa buwan. Ang silisan sa arang mawa ng isa. Ay, dali wagi yo. Ani sala. Ari ra. Apa tahu yo yo. Tapos na ko dani. Apa tahu sama Valencia. Friend mo ba? Floor? Ha? Friend mo floor sa... No. Floor pa rin mo. Basen. Pagkapuan sige naman. Tatay ha. Tatay. Pagpin hati kang. Hawid na pagpangir ako. Hawid ha sa hukod. Ay, sa bagaso. Ay, makaraman tikang. Katasas gamay. Hinuwa. Na. Likod na ni, parang dagat pa Di, para di masura dagat. O, nakatikang na. Tara, atong tas dagat. Lima. Ako ba na kalita? Ayaw pa. Tagang-tigang gamay. Rapan. Tikado. Mani. Manda naman yung tikad yun. Ikaw ako, hara mag... Ganun. Pala sa pahawid lang na. Ano na, padung na, miss. Hari ang kalangit. Ano na? Na. Mubura na ba tay? Ginuna, aman. Uy. Mubura na dari padung. Test nga. Ako pang hilot, ito talang imong sakop hilot ako na do. Kaya maripini yung pagkaputag luwan doon na do, kagpalitan ko kayo, manapang na kayong hilot na pud. Kita ka nagpwede luwan, naglimpar yung kamay sakop ito ko, manisakit, may naspilang tuloy. Matug na makakuan isda ron kay maka panabutag isdang frisko. Na sila guys. Layoyo guys ha. Kumanag ilis. Wala, kitugnaw na. Tugnaw na. Nasa ka na? Mabaw lagi na do. Minas na.
Yoyo oh. Tungtong sa bato. Pang-pang. Ito sa pang-pang. Ito nag-inom ni ha. Pupod. Ito ha, tunto ng bata ha. Tunto ni ng bata ha. Anong hubag-hubag mo nga? Hindi oh. May birthday ron? Amin na sa. Uy, hubog lang. Imo na! Mura lang siya soft drinks na. Oo, muna naman yung subday. Iba yung makakuha. Magkano kagbaboy, di ba, Nay? Ano patulog? Oo. Ubaso, be. Morning guys. Hindi ko na pagtakabukid oh. Yoyo guys oh. Halingaw sa dagat. Halingaw na po si Yoyo oh. Ito, muros pa. Guys oh. Anong tinawag dagat pero hindi. Mabaw laman siya. Ligo na yung kanay. Unsa nakaligo? Tapos sanay, pagkasanay. Okay. Layo guys, salamat ko na Valencia. Salamat Valencia. Dali na uli na yoyo guys. Ning-ning. Rada bitana. Salamat ko no dai. Diyan liyo. Medyo dada picture. Guys, ito. Napo dadto? Bangsa yan tadi. Pwede na lang. Ay, ini wala kay gamay lang. Ano ba? Gamay lang ning. Okay. Sug-sug. Okay,